So what's up mga kapalpak no karon day no mo adto mig merkado kuyog ni Mars TV mo palit mi og kanang gamay para hinabang ba mo ni akong gisano katong nag-live ko nga kung maabot ko 100k followers mga kapalpak manghatag ko kanang grasya ba bahala ginagmay basta natin mahatag. So ang amo day napilian ro nga tagaan mga kapalpak kining driver sikad kato mga senior citizen, pero kani mga kapalpak dili ni ingon ani ka dako no, medyo gamay pa tumahatag kay gamay pa man tag income pohon og makaluyan ta mga kapalpak basig makahatag tag daghan og daghan tang matabangan no, kay ningsod ko pagka vlogger mga kapalpak tungod kay ang akong pangandoy gusto ko motabang sa uban nga mga pobre sama nako no. Wa ko mangandoy nga madato, wa ko mangandoy nga musikat, ang ako alang nga makatabang sa isig ka tawo. So karon adto mig merkado kay mo palit mi ganang gamay lang nga mugas. So magpili ra mi mga kapalpak ha, kay kung daghan pa tag kwarta so daghan tag matabangan, pero gamay-gamay pa man kani nga mo pili lang mig mga senior citizen katong angay sa tabangan. So mga kapalpak atangin ninyo, tara. So mga kapalpak nangita di taron og angay tabangan no, nangita tag senior citizen. Okay, labang ta dari lapita di. Di atas taas tayo. Natayo sa nakita, no? Kita na nga tatay. Tara mga kapalpak, asa ka siya punta. Wala bang kung siguro na siya. Sundan mas tatay ha. Tara tatay ay. Tay, kadiya sa tay. Diyo sa tay ha. Mas turbo sa kanamo tay. Tay din mo tay isip pasalamat lang naabot ako 100k followers no saan ako kung maabot 100k followers manghatag ko bugas. Ginagmay pa ni siya tay pero full makalayan ta basig ginagbuhay. Ay sige na tay maabot di maabot tay. Ya sa ihatag ni mo tay pa palit og sudan ikali bahala tay. Salamat kayo. Salamat tay. Salamat kayo sa imong time tay. Dol. Salamat kayo ninyo ha. Salamat kayo. Kiway sa payan tay. Ay tay, may hapon tay. Tay, hatag gamay hinabang tay. Oy. Kasi pasalamat tay patay nga naabot na 100k followers sa Facebook page. Okay, tay bahala man kayo. Wipe di man na tay, bahala gamay basta assist na tay mahatag gamay. Salamat kayo. Kay pohon tay makaluyan tay, pagitaon gyud punta mo diri tay. Salamat kayo. Makaluyan tas Ginoo tay nga tagaan patag dagang grasya. Pangitaon gyud punta mo tay. Salamat ire tay. Sa tay diya sa bahala gamay niya. Kung sa may page niyo. Boy Palpak. O si Mars TV. Nakabasa bitaw ko na sa inyong kuan. Tay, ikalay bala sa sudan mo tay. Wa adyo kilay tay, gamay ra tay. Okay, wala na magkakuan na ni tao no kuan. Salamat kanyo ha. Sa payan tay. Palo wala ka nakakuan ko na sa inyong. Kita ya kana. Pulutas Ginoo nga taga matagrasya tay. Okay, 100k followers na tagay tay. Hapon. Magaluyan na tay, magatabang patagdagan. Salamat kayo ring grasya. Tay. Salamat kayo sa grasya. Way sa payan tay. Salamat kayo. Sige. So aning time mga kapalpak naglibot-libot mi diri no sa Balamban nangita mi og mga driver sikad kay mao man ni aturong tabangan no kini mga senior citizen. So kung daghan patag ikahatag mga kapalpak so dili ta magpili no. Saon ta man mga kapalpak ang atong budget igo-igo ra. Muna ang among idea ni Mars TV mangita lami ka na mga senior citizen kay di biya lalim na ng tindak ng perting kapuya. Excuse me tay. Ara milas. Dito tay, hatag tay. Video alam mi kadiyo tay ha. Pang tay patay. Isa salamat sa 100k followers na no. Mo ni ako panaday nga phone makaluyan ta sa vlog. Hinapang ko tay.
Ay, bahala ka may tayo. Basta na tayo. Salamat. Kaya sa ko gamay ihatag mo nung kalay balaw kay palituan mo na tayo. Ya. Salamat sa kay tayo. Ampun na sinong tayo nga kasiyahan patagdaghan. Kay para daghan kung matabangan tayo. Ya, salamat ya tayo. Yan, sige tay ha. Salamat tay. Oh, speech. Okay, so wala mga kapalpak no, nangurot na itong panghatag no sa mga senior citizen so mga kapalpak ini akong gibuhat no, dili na ingon nga pagpasikat o pakuano kanang gihimo lang kunino para makatabang sa to sa isikataw ba sama nako nga pobre. Kung sinaan na to no, mga maabot atong grasya dapat ato nang i-share sa uban. Okay, daghang salamat mga kapalpak. O pohon sunod magaluyan ta kagabatang tabangan. God bless mga tanan.